dito sa siyudad sa Davao. Sa makausapa, salamat kayo sa inyong suporta and among rest ihatag ang among assurance kaninyo na ang paghatag natong kalambuan para sa unang distrito magpabilin lang gihapon labi na karong bagong tuig 2011. So magpabilin lang gihapon ang atong pagserbisyo ug pag-alagad kaninyo. Kaninyong tanan, labi na sa akong asawa na si Marga, sa akong anak na si Mateo ug ni si Massimo, daghang kaayong salamat pagtan-aw ug maayong adlaw. Okay, happy birthday po dai sa akong kapika sa kinabuhi kang Joan. Sa akong igsuon si Paul, no? Ug tungod kay wala namang gyud kitay oras, tangi na lang ninyo ang atong paboritong programa, ang Kalambuan Dala Tanan. Sa ngalan ni Congressman Carlo Nograles ug sa akong kaubang si Saldi Chato, kininyo higala sa kahanginan, Rafi Bermeja nag-ingon. Daghang salamat ug maayong adlaw kaninyo. Kalambuan Dala Tanan. Maing adlaw, aniya na pud ang inyong programa, ang Tatak K. Sukad Hulyo ning tuiga, halos kada bulan kita nakapataod og kuryente sa mga komunidad dinhi sa unang distrito. Ug wala maulahi ang New Creation Homeowners Association dinhi sa Barangay Dumoy, sa tabang nga hatod sa atong Upland Kahayag Program. Karon ang 63 ka panimalay mahilayo na sa peligro sa pagpuyo sa kangitngit ug sa illegal tapping. Oh, grabe among kalisod dere kay syempre ang amo gyung ginabuhat good flying. Ang syempre dagko jud kag bill. Dako mi pasalamat kanila sa mga Nograles nga nagabaton gyud kami og kaugalingong kuryente, no, og tagsa-tagsa ka power line. Tibog tuig Pasko sa atong opisina sa pagdungog sa mga hangyo sa katawhan alang sa kaayuhan sa ilang barangay. Magpadayon ang among pag-alagad kaninyo, kini ang inyong higala, Congressman Carlo Nograles para sa Tatak K.